Hello? Mateo? Si Magda ni Mateo. Ay, mag-confuse. Ketawa ko ba, guys? Ano pa naman makikita niya sa kamera? Sige. Balik. Ay, murag taon-taon na gina nga. Gunat pagkabuwag na mo ni Magda. Pero, dili ka po na ako makalimtan. Sakit ka po na akong dugan ng maganaw na. Pero sige na lang. O saan taman. Di dyan siguro kami. Para sa sabusa. Kay, iya man kong baylo sa iyang pariner. Ingat na siguro na ako ang kapalaran. Di malasir ko sa akong magugba. Ay, inabuhi ay. Yun na pa. Naman itawag ako. Saan mo na? Diyan ako nito bagon kay bawat ang uso ng mga scammer karon basig. Mga scammer eh. Scammer eh. Kay bawa ko kay uso ng mga scammer karon. Di sana ako to bagon eh kay wala naka-register yung number basig kinsa ni. Di na ako to bagon eh. Kinsa mo gini ha? Wala mo sa naka-register yung number. Mura bago ni number na. Tawag eh. Ito bago na ko ba? So yan na ako. Hello. Kinsa ni? Hello? Kinsa ni? Hello? Mateo? Kumusta naman ka, Mateo? Magda? Ikaw ni? Oo, Mateo. Ako ni si Magda, Mateo. Usa may mong tuyo? Ha? Ganong nitawag pa ka? Di ba gitapos na natutangan? Ato nang gihumantan na Magda. Imo na gihuman, ug imo na kong giklimtan, gibuo na makatong desisyon. Imo na kong giilis na sa parina. Nya karon. Anong nanawag pa man ka? Wala ra, Mateo. Nangumusta. Nitawag lang ko ni mo kay. Nangumusta ko ni mo. Kung okay ra ba ka, Mateo? Ha? Nangumusta? Oo, okay ra ko. Okay ra ko, Magda. Okay na ko. Okay na kong wa na ka sa kong kaliran. Ug ako lang gitunan ang akong kagalingon, Magda. Nakalimtan ti ka. Husto na, Magda. Nasakitan ako. Ug pag-ayo-ayo na lang. Pagpuyog na sa partner ka partner, kanimong apaw mong kakurtahan, Magda. Sorry kayo, Mateo, ha? Sorry? Sayo na ka namang ilitok nga word nga sorry. Oh, dawaton ako na mong sorry, Magda. Pero ayaw ni kalimtan ko sorry. Magkilimtanay na lang ta hantod-santod, Magda. Mateo, maginaw to nga. Imo kong mapasaylo nga. Nabuhaton ako. Sabi ni mo, Mateo. Ako dyan ako pagbahay nga. Ako kagibuwagan, Mateo. Wala namin sa kong apa, Mateo. Dugay namin nagbuwag, Mateo, sa kong apam. Ug nana ko sa Pinas. Nya, nana ko sa mong panimalay. Mo ba? Sa to pa, buwa na mo. Sa imong apam. Naaday ka sa Pinas karon. Oo, gusto ko nga mag-istorya tas personal, Mateo. Para makapangay ko mong sorry. Oh, Magda. Oo. Willing ko nga makikita nimo. Arong gusto ko nga magka-istorya ta sa personal, Magda. Kano sa tanga lang makita? Hello? Hello, Magda?
Hello? Mateo? Hello? Mateo? Hello, Mateo? Hello? Hello? Unsa adlaw ta mo kita? Hello? Mateo? Hello, hindi naman siya na kumakontak, eh. Magda, hello? Hello? Ano, tawagin ako balik, be. Hello? Ano man to? Hello, Mateo? Mateo! Please, tubag ako. Iye, nalubat ko. Unsaon nam lang ni nga. Naanam di si Magda diri sa ilaha. Nya. So ano to schedule ng mga panagkita? Unsa kay sunod nga mahitabo ni Mateo ug ni Magda? Mga kapubs kong mga higala. Atangi ang lingsumpay ni atong suglanong naguluhan. Gibaylos apam.